Ana po may dinhi sa barangay Pagalungan. Onya ni ay project ni Congressman Attorney Lordan Swan dire panubig. So na des taas. So mo ni guys oh. Oh Pagalungan ni amis Pagalungan karon. Onya nay project ni Congressman Lordan. Onya kining project ni Congressman Lordan usa ka panubig ni nga project natural guys oh kina siya musaka pa ko na diya sa tumoy karon oh so niya may dalan din katkaton tanin dalan dire guys oh tanaw tas dalan oops uy saging na agoy pastilan pa ita saka sila diha oh. So kini guys morning atong mga uy nindot man day kayo ang uy apila din hagdan. Ano dito man ko niagi nga diya mo ko niagi nga naa may hagdan day din Ni amari hagdan ani oh. Padong nesto kwan. So ang project yun usa ka panubig. Oh mao ni siya. Ang uy nindot kayo. So kana siya. So mo guys no. Oh, kini bagong siminto ni. Apil na ni dalan. Apil ni over. Si Mark Francisco. Ni Marcha si Mark Francisco. Oh. Giingon nga taud-taud nila ni nga problema ang panubig. Pero si Congressman Lordan Swan lang ang naghatag og pagtagad ni ining maong project. Now karon taud-taud atong hitabion siguro si Kagawad no tometoy Kagawad ha oh asa man tos Kagawad ato tong hinabion adres Kagawad oh si naris Kagawad wad pwede ta adres Kagawad dinhita dapit wad oh tubang tali wad wad kinsa kay ito ngalan nimo wad Kagawad Edgar Naparite. Kagawad Edgar Naparite. Kagawad Naparite. Naparite. So kagawad kining project ni Congressman Lordan Swan panubig. Oh. Pila ba ni ka tuig ang inyong problema din nga wa mo'y tubig? Dugay-dugay na gid sir nga panahon kay unang-una dinira ko sa barangay Pagalungan na tao. 50 na kapin akong edad. Di lang ako isa bang kapin kay kapin na 4. Wala sukad. Dugay na din nga panahon sa aran lang mismo mga politiko nga butangan og panubig. Ang hitabo karon pag ginatubigan nga si Congressman Swan ang congressman. So asa man mo nagkuha og tubig sa una nga aning maong panubig ni Congressman Lordan Swan? Dito ra sa kanang tulay. Oo. Sa Batinay River og uban dinhi sa Taglimaw nga side. Sagom. Oh, sagom. Uy, nya ang nakalisod dinhi sir kay kung nakay dala subida. Subida biya ang kuan. Unya pagka walay imong kuan bahada. Munang ang tao karon dinhi dili gid basabot dili basta-basta gid ang ilang kalipay nga na kuan kini ang panubig ni congressman. So sukat sa imong pagkatao 50 ka tuig ka pinakakaron. Ay hapan hitabo ang tubig. Tinuod mo gina. Kinsa ba nag-request ani kang Congressman Lordan Swan nga mabutang ang tubig? Adtong barangay election sir, ang among grupo. Kaya kami man gisuportahan ni Congressman Swan. Kami nga grupo. Aka mo nga grupo. Ang among kapitan wala lali swerte kay sa among grupo ako ray gidaog. Pero kitagaan gid mi ni Congressman. Bisan ang kapitan din dili sakop ni Congressman karon. Dili. Pero gitagaan gyapon mong project. Oh. Di ay. Kaya ako ra may kagawa din nga violet. So mo ni mga sukin tig paminaw no. Si Kagawad Naparite no. Mao ni siya. Dinhi lang nga sityo sir. Para kung dili ko masayo para dolan 600 ka mga population din Okay, so ni pinakadako nga sityo sa barangay Pagalungan. Salamat kayo Kagawad. So mao ni ang atong area dire. So Sir. sa likod sakata din kay niya dire si John Michael kuna sakata dire kay mauning ang panubig elevated gid siya na may mga tanom kamuti kamuti dire guys mo ni nga panubi guys
O kana mo na siya nga panubig. Grabe siya din nga. Kung magtimba kag kuan wa. Sus hangak gyud eh. So swerte na lang kay nanay panubig dire.